Hapit ng eleksyon ba? Matayon sa kay dagalan ako ani kagawad ba o magkapitan ko. Dipindi pa ni maniid ako. Nawag. Alas kapitan. Hello kap. Hello kagawad. Oh. Na ako'y gisugo mo ang tuliya kay pahatag ang kwarta. Sige nara kay gisugo. Sige magpaabot ako na ako diri sa kuan kahoy. Kalandong-landong ra ko kap. Sige kap, kapi. Gulaw go. Saan gana ko tong kwarta? Ay basig panghatag niya sa mga pahalipay ba? Kana may sakto. Uy, Wad! Maing udto, Wad! Uy, may untosad. Ako rin itong sugo ni Kapitan ba? Oh, ikaw to? O, ako itong nagdala sa kwarta. Para sa ng kwarta presko ah? Dili, uy! Para sa butante dari ba? Ay, sa butante din pila man ni. Basta, si Kapitan ay nakabalo, ana. Basig kiti pakanin mo niya. Wala, uy! Taka, ramang ka, Sige, salamat. Ikaw na day, bahala na hatag sa mga butante dari Ako rin bahala ni. Dari sa ko, Salamat. Sige. Let's go. Pila man ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Utso? Suguon. Siguro na ako itong isip kay chairman. Siya na po yung patagtago na ni. Oy, chairman. Oy, Wad. Mayong udto. May nguto sa mo ha. Mayo kay naka diri. O, gapuan ra ko sa mga project sa itong barangay. Kana. Kining lain pa ato ba? Hapit naman mahuman atong termino unsa may project na buhat nimo. Ay, nagpaligar ako og syatong yan. Nagpa-jersey ko sila gapit daw. Okay ra ba? Mayo jud kang mata ka. Unsa pa man, mao ra na. Ay, napade ko isa ka project. Nagpa-scholar ko. Kana may sakto. Maayo jud ka nga chairman ba? May ragyod niya ikaw ang na chairman diriya kay nakabenepisyo ang mga tambay ba? Kasi tambay nga mga babae man to. Mga babae ray mo gipanguha. 18 anyos pataas. Basta kay mga single lang. Scholar na ko na. Saon man ako na pa-eskwelaon ng mga tambay nga mga absent man na. May man tong babae kay masugo-sugo man nimo to. Maldito jud ka ba? Pero sige lang. Pero di ang tuyo yun ako si Muha namang ko'y gipahatag kwarta si kapitan ipahatag do sa mga butante diri Ikaw kung sugoon tagtag ani Ako? Oh. Siyempre. Ako Mamanayang lang ko. Sketcherman man ko, siyempre. Ana, good. Dapat ako yun na magagina. Daraw, gipahatag ni kapitan. 1, 2, 3, 4. O, kani daw. 4. Nya, ikaw na ihatag ka niya. Bantay. Tarong nga nag-ayog kwa niya. Ayog, tipaki ba? Ihatag sa mga butante. Aron butuhan tagbalik nila. Antos ako. Mga tagra ko sila ha. Sa maning kagawada sa mantapulan na. Kabalo na dulat, agparlight diri ha. Ang purok leader lang akong suguon na ning kwarta ha. Asa na pa kung bana, uy? Dugay-dugay naman siya kauli ay 1 week na. Gisalvage naman sa luto siya. Agay, no. Nasa man ka, ano naratol man ka? Lingi sa dira, lingi sa wala, lingi sa too. Yati, nakadispal to. Ano ka na pa makaniuli? 1 week na ka wala niuli sa guwaba. Ano sa di ka? Yati, nakadispal to. Kwarta ka gawad. Patay ta din na aron. Pag inuwa ko ikabayad. Ngayon, saan man ito na? Matago-tago sa gani ko. Nabuang na. Ato ba nga to siya? Ayo. Mayungod to, Dam. Hoy, mayungod to. Saan na? Ikaw, purok leader diri, Dam. O, ako, nga naman. Dati ko si Kagawad na inawala ko diri ah. Kasi si Kagawad, si chairman man eh. Si chairman na yun. Ay, Dayon. Lagi pasugo si kagawad sa kuha ba? Saan na mayon na? Okay, kanay isip purok leader man ka. Lagi pahatag sa imo ha, 2,000. Uy, kaya mo yung Kagawad. Kamu na bala mo tunga-tunga diri ha. Gamay ra po niyang gihatag karon. Uy, 2,000 ra. Oh, mora man naghatag 2,000 ra. Masama ng pag-igod din niya. Daghan man kami butante. Kamu na bahala dira. Kay basta kay mora naghatag niya. Yapasin ako ha. Sige, amping. Duda ko atong chairman ba? No? 4,000 man to, gitago niyan 2,000. Unsa man na to na pagbahin din ni ang daghan makitag butante diri. Ay na sige pa problema dira. Ambil lang be para di ka mo problema. Ako na lay bahala bahin aning kwartaha basta kan sa kalibo. Sure na ni ako Sure na ma'am apod na diri tanan ha. Lagi ako bahala ani. Ayo to ni ibus sa tanan. Lagi. Nya teman. Tago anto ka tabuni kundan mong ngom. Gina ha. Tagtag na ako ni. Buang nga, tuling agi pre. Daogan na kay tang. Pakpal mitang kagawad. Haros na tatong kwarta sa lamisa pre ba? Daog naman jud to. Sus, makapirido nung tatanin nyo ron. Go! Uy, classmate! Classmate mo! Di! Dalig tanduay. Tirada go. Uy, tanduay! Ano Swiss magagay mo rondo? Wala lagi. Lagi nagkalapok man mo kami sa kuy ulan. Dagan eh. Pero lahi pa yato ago kita mo ani. Tanduay. Simuta sa John B, simuta sa classmate. Simuta ninyo. Kani may go, kani mga go. Rasyon ni ayuda ni gihatag sa buutan nato nga kagawad. Ayuda!
para sa tuwa, oh. Karon mo kabalo mo ayuda ilinon. Uy, kwarta niya. Grabe po, gaway kwarta, eh. Moray budget na abot sa mo, ah. Grabe, wag yun pakapin bugas og dilata. Dilata. O dilata. Ay napagkuhan og kwarta. Na ay dilata diri, ah. Pero, pulutan na to niya. Pulutan? Mura man mong namingoy, hinoon ka mo pa'y hatagan. Isa raman po nakabok. Pulutan na ganino, Ay, lai. bakit mo kaog pulutan? Maupod lagi na ang pangpulutan, imong panghandaan. Binuang man ang style oy. Kamo, pasalamat mo, gitagaan mo. Ay mo, sige reklamo, dapat kabalutan, makontento. Kunya, bilhin ako niya, mapasin ako. Mo na ni? Ayaw ninyo kalinte. Kagawad Papi, number 69 sa balota. 69. Oh, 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 Kapitan Juan Perino, 1/4. Nya, maura to ha? Pasin ako. Sige, Kasmit, salamat na lang ani. Uy, pakapi na ni. Pre, kahit tanduay og tinapara may giyatan sa tuwa, di tam mo buto sa iya. Dili, uy.